Syudad sa Sugbo, nagsugod pagpangandam alang sa pag-abli sa klase sa sunod buwan. Bisita eskwela gilusad. Sila si Erica Jurien de Maclid ug Rona Joyce Fernandez sa detalye. Cebu City Mayor Michael Rama mopahigayon og bisita eskwela karong Huwebes aron makig-meeting sa mga magtutudlo sa nagkalain-laing mga tunghaan sa dakbayan isip pagpangandam sa umaabot nga pag-abli sa klase. Matod sa mayor nga human sa brigada eskwela, buot niyang ipahinumdum sa mga maestro ug maestra ang mga sumbanan alang sa pagkabuot sa kalinaw sulod sa tunghaan. Ang brigada eskwela usa ka pagpangandam diin nagtinabangay ang mga ginikanan, mga tinun-an ug mga magtutudlo sa paglimpyo sa ilang tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. Unom na kabuok akong gipahinumdum nila. Number 1, proper housekeeping. Number 2, good manners and right conduct. Number 3, convert the school like a home. Number 4, do not shortchange the students. Number 5, make the students and the teachers be aware of the importance and how they should appreciate disaster matter. Miingon usab si Rama nga apil sa iyang paghisgutan ngadto sa mga magtutudlo mao ang mga posibleng mahitabong katalagman sama sa linog, sunog ug bagyo. I have to bring to them the four thematics under the Disaster Risk Reduction Management Law. Number 1 is preparedness and mitigation. Number 2, pag mag-prepare, naiginganlan og response. Number 3, naiginganlan og rehabilitation. Number 4, recovery and build back better. Dugang usab sa mayor nga aduna nay budget ang dakbayan nga 30 milyones pesos alang sa pagtukod og dugang nga emergency exits sa mga tunghaan sa dakbayan. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Erica Jurien de Maclid, kauban si Rona Joyce Fernandez, CNU Communication Interns.